si Edwin, ginaingon. Ayaw ko gunhis bugbuhat o binuang aron diti kabaslan. Mao na naitabos kong kinabuhi nga di na ko mahimong may kalimtan. Uyab na day sila si Glenda. Wala gaday ko'y paglaom nga manguyab pa siya na ako. Uy, nga ka diha, naghilak ka man, ha? Ma! Kano ka? Nabot na day kang gikan nangumpras merkado. Oh, taod-taod na. Ngano ka, uy, nga naghilak ka man. Si Aldrin, ma. Wala gipaglaom nga magkauyab, mi. Kay dili man may tabang manguyab pa siya na ako. Kay uyab naman kuno sila sa kong amiga nga si Glenda. Daunsa ka ba taon? Uy, moro gina imong gihilakan. Kanang lalaki nga may uyab na nga dili pod nimo uyab. Nakagusto man ko niya, pe. Walang siya kagusto nako. Walang siya kakita nako. Dili mahitabo nga iya kag makita kay wa man siya gusto nimo. Busa uy kalimti ng tawhana. Hilom na nimo paghilak-hilak diha. Ako pa ikaw no. Si Edwin imong sugton kay dako kay naggusto nimo. Mao na lang gitingali na akong buhaton, ma. Sugto na lang na ako sa Edwin. Aron makauyab na ko, uy. Kana, sugta ha, sugta gyud. Ug kung magkauyab na mo, hala, pakasal mo, aron makabaton ka nagpamilya, Alma. Lo, kasalagad. Wabi ako'y gustuhan ng Edwin. Sugton lang na ako siya, aron malimtan ako sa Aldrin. Mga babae, gisugot kang Glinda. O bay, atong usang adlaw ko niya gisugot bay. Ug ugma, mag-date mi. Bughaon ako sa ugma bay. Ug guman ko siya makuha bay, hagdon ako sa dayon og kasal. Sihayan mo ba yun? Karoon nga may uyab na kamamasin sa kong sugtong takong Alma. O bitaw bay, suway bay. Abi di bay no, dako kay ni sa gusto nimo. Aw nako di. Ha? Kana si Almo ba? Tarong di hay. Uyab, Mako, nanguyab ko lagi. na dako kay gusto nimo. Dako na gusto na ko Sure? sa Alma. Oo, pero abi nimo no. Si Glinda gid ang akong gigugma ug dili na siya. Busa ay paglangay na. Pamisitahe day nag-usab. Base og iya kang sugton. Motel? Oday. Gikan naman ta nanood og mall day. Manood na sa taog motel. Aron magtagay tas kalipay ba? Ha? Masugot ko pero Pero unsa man? Ha? basi ko man ko di mo mahilaptan, imo kong likayan. Na, mao ni di mahitabo day. Tungod kay mahal kay ka. Kung mahitabo gani, may mahitabo ganitong duwa ron na. Magpakasal dayon tas labing madaling panahon day. Ah, basta ba ya Oo, lagi. magpakasal unya ta Aldrin ha. Oh, kalamig. Ah, di naman ginagin lagi sa tingalamig. Kaayo ko tila pa ng bayo nga to ko, boys. Karon, kung ikaw nang gakuha sa imo. Ako. Init na akong lawas na ilabi. Katos ka na mo. Natukan Natukan sa ulaw eh. Upo ka man eh. Tukan ka. Kuskit pero mubo man. Ah. Daot. Nawa yung sa niyo mo. Dali. Ibigay ng doon. Pati ba? Hinaya ho. Upo, di ay niya daw Uy, tayo, ha? ingon na pa sila pa sa primero sakit. Halos ikamatay ko no. Mga lukro ko kumamatay. Hindi ka mamatay. Mamatay ragas kalami. Ah. Oh, niya. Oh, Ah! Okay. Mm. Oo. Mao din ni. ah. Mana? Nasu mao na dito sakit. Nasod na. Sakit pa man ang paak migas ato. Ah, mo ba? Isuod ko no tanan. Oh, niya. Sud na tanan. Okay ra dong. Okay ra sakit pa gid ang paak migas. Oh, mo ba? Sige Wala lang, ka diyan. ah. Sige lang pa dito. Dali. Ah. Day, salamat kayo ha. Imo na kita akong gisugot taon day. Salamat kayo. Kay nakita man akong imong kamatinod anon. Pero, naibawbi akit ka nga, wako'y gusto nimo ha. Busa, tabangi ko. Tabangi ko nga, malimot ko ni Aldrin.
ug makatun ko sa pagikukman nimo. O, day, buhaton akong tanan. Mabakatoon lang kas pagigugman ako, day, Alma. Buhaton akong tanan. Salamat, Edwin. Akong isaad. Bisan ako'y gusto nimo, pero magbinuotan ko sa atong relasyon. Di lang ko gusto nga imo ko hinabtan. Unya na ko itugyan nimo ang akong pagkababae kon. Makaton ako sa pagkikukman nimo. Yes, day. Di ko hangyo anang mga butangag unsa na, diha. May akong buhaton nga makatoon lang kas pagigugman ako. Okay na ko. Kana mo'y una akong buhaton. Inday, Alma. Mao ba, nak? Nakatun na kas pagiguman mo si Alma. Oh, tinood na pa. Umusugot man siya ba nga dadun akong motel karong Domingo. Nuroy na mo syudad ba? Dadun ako sa hotel. Oh, mao ba, nak? Agoy. Ay, takiangin na bayan na, nak. Takiang? Oh, matakiangin na yun. Mao ba? Maigo na sa imo. Haskang kulba, araba, o pastil gidako na ng imo. Oy, pastil kakulba yun, intaw. Takiang yun. Malay pa. Maigo. Kini ako pa. O ibo na ling itik. Patay yung itik. Nah, mo puspusan din. Basin dili sa di siya makagwantas gidako na ning ako pa. Kiyapan kita. Ay, pagdalag mantika dong. O uwil ba uwil. Butangi og padangog ng imo aron dili kay sakitan si Alma Oo ba. pa. Pinababina style pa. Uwilan daan. Una na ko isuod butil si Inday taon ako. Alma taon. O di ba Basta, lawayan? basta. Lawayan. Oo. Lawayan pa. Okay pa. Ano? Inaana akong buhaton pa. Sige. Uy, ako cellphone. Oh, Kinsa sige. ka ninawag pa. Uy. Ang ako mo din taong uyab taon na nawag pa. Si Alma. Ay, Si yun Alma, na. tumaga, mas Oo, importante pa. yan Yes pa. sa'yo. Sige. Hello, day, Alma. Dong Edwin. Oh. Saan niya ako gihantangan sa mingaw nga tan? Oo, day. Ano hilak ba ka? Oo, sa itong giingon mo? Ikaw, giatang agang aldri sa mingaw nga agianan? May gibuhat siya ni mo daw day, ha? Doon na ba? Bahisa niyo, bida. May lagani kayo kadagan ka. Wapa ka makadagan. Porbida. Madagyo ka niya. Nakagusto mo siya ni mo, God. Ikaw ba? Nakagusto ka ba niya, God? Uy, nako'y gusto niya, uy. Nakagusto pa ko asa kong madagan. Itahan akong lawas niya. Pero kay nakaton ako sa pagmahal ni mo, twin. O gani, andam na ako nga itugyan ng akong pagkababay diha ni mo. Okay na kung may mahitabo na itong duha. Oo, sige day. Karusong si Mana, inigdayop na ko. Manuroy ta, ha? O ewan lang yung reklamo sa barangay taon day. Sige, buhat di Aldrin mo. Basta manuroy ta. Ay lang reklamo di Alma. Edwin, ikaw man yung kalit ka nito nga og di ba pag sa agianan. Baysa di ay? ng uyab ni mo eh. Ha? May uyab siya nga mauy ikaw niya. Buot niyang hilabta ng pagkababayas kong uyab. Ako bitaw na siyang gikasabaan. Ug nahiubos ko niya kay matod niya. Nagmahay ko nun siya nga ako iyang giuyab. Mas nindot day unta kung si Alma kay cute ka pagkababay. Ako kuno, dako. Bubaos ko niya. Dali, dali. Ay, huy, ngano magkaila ko guruya, Edwin? Asa ba ko ni mo dat? Huy, agay, huy. Reklamo, manutan ka rin payag sa unahan. Dali, dali. Kalamit. Gilok. Ayo. Gilok. Yes, may taas ka jugar. Ha? Kapis di ay? Yes. Di ba? Tapi ito eh. Butang nagtubo. May mata na sugar cane? Kining bus kini ay. Edwin. Edwin, kalamit, anak. Tanaw na ko is. Uy, ang rupupang ni may labti. Bungkag ning aldi din mo ha. Ano ba unsa? So, uwi buko. Kadagan na ko niya may lapti. Yun ang hakadit ha. Taas mo kong dila. Tanaw ha. Ilok ka na, Edwin. Wala. Wala
Kana di ay maklaro man na. Wa kagi ko kahubo. Maklaro na sige maghubo. Sige, tanawa ha. Hubuon ako. Tanawa. Tanawa sa ko lagi dako Kita lagi ni. taas lakit be. Balik milig saging nga ni. Ikaw pa. Hala. Pangagan kong saging balik. Ha? Mahilap tandi ko ni Murod kita na lang magpakasala Edwin ha. So, ayaw ko ka. Tayo sabi, masugot ko. Pero ang gataha lang ni Bi. Ha? Ang gataha. Yun na. Ready, get, set. Go! Ada diretso ko sa. Agay. Diretso ko sa. Murag mamatay sa kasakit lagi. Sa sino eh. Murgi, suyo ang ako gay. Anak, Edwin. Uy, dali, uy, kami na ko, dali, Edwin, maluoy ka pag-asli ko. Kay imo na kong gilabtan. Sakit pa yun. Sorry kayo, kasubo ko, Glinda. Huwag gusto ni mo sa gamay. Oh. Kung kiha ka sa gibuhat mo, andam kong pagtubag sa tanan. O sige, ikihatag yung ka kung di ko mo pakaslan. Bantay ka. Andam ko mapapriso. Basta kaya ako, igol ko di ba ako si mong uyab. Nga buot na yung luguson ang akong uyab nga si Alma. Sige, kiha. Kiha na yun, kaya di ko madagan. Wa makahimos pagkihan ako sa Glinda taon, kaya luoy mo siya mapriso ko. Wa mo sa diyan ako pagusgi, sa dihang gilabtan ako siya. Iyanom siya nitugian siya ang pagkababae rin ako. Pero ang iyang uyab mo si Aldrin Porti yung sukuan rin ako. Pero ako mahadlok niya. Ego rabang kong bawas siyang gibuhat rin sa akong uyab taon. May bawas ra ko. Mga mga kasama ang kaagi ni Edwin. Diniling tulumanon. What's the style? May baos rai style.